and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ania ang naginapos nga sumpay ning sugilanon. Ang kabilin. Sakyanan nga akong ikasugat. Pagmun kong suga, ug matipas ko kagyanan, aron dili ko mabantayan. Ipaarakan ko! Libunan! Sanga, dahon nga may sanga. Kahayatin mo na sanga. Bahala na. Suotin ko kining kalibutan. Suot ko kining kalibutan. Importante magkapalayo ko. Sakit! Iban, idlas na wala na. Mana bos? Pero, wala ko yung bati ka andar sa motor. Baru tinggalin saya bos. Sige, sige, ayaw ba flashlight? Sige, soto na to ka ng kalibutan. Di pa siya magkapalayo. Kinahanglan makuha ta siya pagbalik. Tara ko! Sakit. Kasakit sa kong kalawasan. Pilapilan man din yung lugar. Kangit-ngit sad. Dan agro sa buwan ang naghatag og kahayag sa akong agyanan. Mapadayon na ko. Bahala ng asa ko punta. Ang importante nga, unsa nang flashlight. Tunay nag-flashlight sa akong likod. Nasundan di ko nila. Paspasan ko nga kong paglakaw. Umutipas ko kagyanan. Balik sa likundan. Magdali ko. Namanya motor bet. Paano planay? May pagkasyat sa lunggag ni Des pila-pila ni motor na. Sa pipeline. 916. Uy, yun na. Dugo! Uy, dugo. Tara ba? Dugo ka na, di ba? Iwagi sa flashlight ka na. Nay, tino sa dugo. Dali, dali! Oh, bos, oh, bos. Masunda to siya pinagi niya ng tino sa dugo. Dali ka mo, dali! Yan pa siya nilipita. Magbuwag-buwag kayo, dali! Sige, bos. Tara, tara ka mo! Tito Jimmy, ngano gidako nimo dinhi sa kondo nimo? Ayaw sige pangutana kay gisapot ko. Bangag sa ilong. Bigaon kining tiguang na. Nahibaw na kung unsa ang buhaton ako. Busit. Ala, paghubo. Paghubo, pagdali. Unsa ka? Gipadali pa ko nimo? Muli ko. Ha? Ayaw kong palagot ha! Litsa! Hubo na tayo. Bakit ako nga maghubo ka? Lingaw ako! Dili ko. Kita kining akong bakos ha? Maghubo ka? O natiguhon ko ikaw ning akong bakos? Tito, Hubo! maghubo ko! Maghubo ko! Tuwa na sila. Nagbuwag-buwag ang mga kahayag sa flashlight. Pero, wala sila masayad nga. Nga nitipas na ko o gagyanan. Balik ko sa kong agi. Ibalik siya sa tungga! Sugatan ito! Sugatan! Nagkabantay siya nga nibalik ko. Bagang! Inyong flashlight! Bagang! Pero paingon ka na kung mga kahayag sa flashlight. Gipahong nila. Paspasan ko mga kong pagkagan. Paspasin ko. Pinanikatang na ko sa lahan. Pagkornal ko nila. Usipo ato na ko ini. Unsa man! Narang ilang sakinan. Doon ay duha katao nga nagbarog. Kaya ko na silang duha. Ang hunting knife. Bahala na ni. Patyon ko kamo. Ano sila? Ha? Bakit ka nag-ipaw ba nila yung flashlight? Bitaw ko. May iwa din sila makabantay. May nahinay ko barog. Undahon ko Ano, Dre? usa. Git kayo, uy! Hindi
Iugong ko ikaw! Usoy! Ikaw saan? Napatay ko silang doha. Magpalayo ko din eh. Ang sikiran. Oops. Ang yawi. May kini ang yawi. Pandaron ko na. Pasaylo ako, Ginoo. Pasaylo ako. Kapatay ko. Hoy! Ano yung daga mo na akong sakyanan? Ano to? Boss, patay na si Dante o si Lauro. Animal, kisa ang driver to sakyanan na to. Kisa! Boss, tigaling si Sindo. Bukla ninyo! Nagkano na mo ba? Mga inutil! Bisit, animal! Tawagin na ito ang kauban! Magpagawatan nila, animal! Tawagin! May signal din ni Boss. Animal, bisit ay! Maglakaw na ta! Sinda! Kana. Sige pa, Steph. Drive me crazy. Gito ko ni mo. Uy, ayaw. Hugta, animal. Sorry. Agad na. Igmana lang, ha? Sige, drive pa, drive. Wiggle, ha? Sige. Iban kita Visit. Sige. Iduot ko ni. Ang mapusak ni insama ini. Kanda. Iduot pa. Iduot. Iduot ako. Aron mapusak ni. Kay kasakit ang alami. Kabusit. Kilamaan pong bisit. Pwede. Gaksa ko, Steph. Bukid-bukid sa imong dugan, aw. Ay ka. Aw. Magbayad ka na, Jimmy. Iman ina. Salamat, Diyos ko. Salamat ka nakapalayo ko sa mga kaaway. Mangitaw na ko akong kapahulayan. Aron matambalan ng mga samad-samad ako. Una ko ikaw ikihas, Sir Jimmy, oy. Ipadakop ko yun ikaw, Sir Jimmy, oy. Yeah. Saman, mau na ba kini? Okay. Sige, bye. Mau na pero kini ang kundo di nisud sila si Jimmy o Steph. Nag-usakot ka ng nagpling-pling ka kasi ang suka. Naraday sila diha nagparking. Ayaw, pabuto na mo gawas sila si Jimmy o Steph. Pasundan kayo ikaw, Jimmy, aron masayran ako. Asa ni mo tagoy ang akong misteryusong lana. Dako ako pagtungay ikaw magdagsugong mga tao aron mukuha sa akong misteryusong lana. Kuhaon ko din ka to. Ako katuugway magkapadag iyang laing tao ni ato. Ako lang. Ayaw ka, Sir Jimmy. Oh, huwag palibak. Sila ka na nagkawas ko padung sa parking lot. Animas ka, Step. Animas, Timas. Maya, ang turun sakit gihapon ang akong bula-bula. Maayo Maya na sa answer akong ka. kundyuhan ni sakit man. Oops. I-drop ko ikaw sa inyo, ha? Kaya doon na pa ko yan doon. Ayaw lang ko i-drop sa bay. Sa mall lang. Di ko ganahan mo ulit sa bay. Okay. Ayaw ka, Jimmy. Nagkabawas lagi ko nimo. Tuwa na sila si Jimmy o Steph. Tuwa na sa rin akong sakop. Gisundan na rin ang sakyanan ni Jimmy.
Klaro kayo nga nagsaw sila sa kalipay. Nag-agbay si Jimmy ni Steph na nagtaki ang paingon sa iyang sakyanan. Nagtuda ko kani mo, Jimmy. Nagtuda ka ako. May pauman ko naghihapon ang kamatunan. Kung magmahay ka, Gyud, kung ikaw man gyud ang naghasod sa akong kinabuhi. Ikaw naghatag kag gumubot sa akong kinabuhi. Pagkabasulan mo kini Jimmy, o. Ilabi na nga niya kandako ang imong alas. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!